City Health Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gidagsa sa daghang nikuha og medical certificate aron makapauli na sa balik silang tagsa-tag sa mga probinsya. Si Luan Mirondina sa report. Nagpunsisok sa kilid nga bahin sa City Health Office kini mga tawo nga nagpaabot nga ma-release ang ilang mga medical certificate aron makadungog sa pagtawag sa ilang mga pangan ug makapalandong sa gimontar nga tent. Nagdasok na sila ug nakalimtan na ang social distancing. Usa sa mga nagpaabot nga ma-release ang ilang medical certificate si Riza Dayon. Lumad nga taga Danau City si Riza apan kay kapin sa duha ka buwan nang wa mag-operate ang restaurant sa airport nga gitrabahuan sa iyang bana, nagplano silang mamauli na lang una. 3 months na siya nga walay trabaho. So maglisod nami, nag-abang pa mi. So nyawa pay kasigaraduhan bitaw kanus apa jud mo balik ba kay sige lang ga-extend ana. Moto naka-decide lang mi nga manguli na lang sa amin sa probinsya. Mato ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, dili na kinahanglan pang mapaubos sa rapid test ang mga buot mouli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Gikinahanglan lang nga mukuha sila og certification gikan sa barangay diin sila magpuyo nga napaubos sila sa 14 ka adlaw nga quarantine sulod sa ilang mga panimay ug laing certificate usab gikan sa barangay nga dili sila suspected o baka confirmed COVID patient. Kini lang ang iduso sa City Health Office aron makakuha og medical certificate. Human makuha ang medical certificate, isumiter kini ngadto sa mayor's office aron makakuha og authority to travel. Daghan-daghan gini mga locally stranded individuals mao ni karon makita sa dito sa among opisina sa Ubos nga kanang daghang mga tawo nagtipo kay mo ni sila ang gusto mo balik na sa ilahang kanang gigikanan ba mo ni sila mga locally stranded individuals. Mula nat og duha ngadto sa 3 ka adlaw ang pagproseso sa tanang mga dokumento aron makakuha og authority to travel. Apan wa pay labot niini ang additional requirement nga moong pagkuha og certification of affirmation or acceptance gikan sa LGU nga moy imuhang point of destination. Ang Certificate of Acceptance gikinahanglan lang alang niadto mga muuli sa mga dakbayan ug lungsod ubos sa lalawigan sa Sugbo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Besda.